Pipila ka barangay sa Davao City ang gibaha atol sa kusog nga ulan kagabi. Atong saro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sa atop na lang sa ilahang mga balay, nagulat og mga rescuers ang mga apektadong residente kagabi dinhi sa barangay Bago Galiera human nga nibunok ang ulan ug gibaha ang pipila ka mga subdivisions. Gawas sa pagbaha do na say mga balay ingon man mga punuan sa kahoy nga nangatumba tungod sa pagkuso-kuso sa hangin. Natanggong na ang mga sakyanan sa Davao Cotabato Highway Barangay Bago Aplaya tungod sa kataas sa baha. Kini atol sa kusog nga ulan sa Davao City kagabi. Sa usa ka subdivision sa Barangay Balyok, dili mabangbang ang kakusog sa sulog sa tubig nga midagayday sa dalan sulod sa maong subdivision. Apan sa usa ka subdivision sa Barangay Bago Galiera, Guys, baka may mga taga Davao dyan na naririnig niyo po. Patulong naman ako. Kailangan ko po ng tulong. 4 po kami dito. 2 po ng mga anak ko. nangayon na og tabang si Rizzi Kwan, human katunga na sa balay nila ang nalukop sa tubig baha. Nang lutaw na ang mga gamit ug padayon ang pagsaka sa tubig baha. Nisaka na sila sa atop sa balay sa ilang silingan, samtang ginalantaw na lang ang pagsulod sa baha sa ilang balay. Sanglit, wala na matud pa sila'y mahimo, kundi manawagan nga dunay mo rescue kanila. Alas 4 na sa kadlawon, dihang malampuson silang na-rescue. Sa atop na sab sa ilang balay, nagulat og rescuers, kining magbanay sa susamang subdivision, tungod gilunupa na ang ilang balay. Sa laing subdivision, sa Barangay Bago Galiera gihapon, makita sab ang kusog nga sulog sa tubig. Sa laing street sa maong subdivision, nagkilat pa samtang naghaguros ang tubig baha. Sa laing kuha sa residente, makita nga wala misaler ang kabugat ni ining duha ka sakyanan dihang gibalibag kini o gianod sa baha padulong sa creek. Pagkabuntag, tataw ang kadaghan sa mga sakyanang nangatambling na og nadasok na ni ining creek. Gawa sa balay ug mga kabtangan, gianod sab sa baha ang panginabuhian sa pamilyang Desinilla. Paspas pagayod kuno ang pagsaka sa tubig. Ang kantidad sa item kanang itinda nako is bago man deliver, ano siya, 400k. Walay labot sa mga freezer tulo, tanan murag kulang-kulang 1M. Apan gawas sa pagbaha, gihapaksab ang purok 5 og kusog nga hangin nga sumala sa mga residente, daw ipo-ipo. Gipahapa sa hangin ang gibanabana ang 300 ka mga punuan sa saging. Nalukat sab kining punuan sa lubi og naputol kining punuan sa Gemelina. Grabe ka kusog kay pagtan-aw namo sa bintana namo kanang uranan siya kanang mga buslot gi ang musulod pad kuan sa moan ginaksanin lang mi ilalom anang kuan. Ilalom anang double deck. Ang hangin gitiktiyukan gyud siya ang mangga mao nang dili siya masapli, maputol siya mao nang akong gitanaw. Ipo-ipo yun. Ang tunga sa balay sa pamilyang Bongko, nadat uganas sa naputol nga punuan sa mangga. So far natay mga almost more or less 300 for, on record nga affected families diri sa Barangay Bago Galiera. Gilayon sab nga nag-deploy og mobile kitchen ang Davao City LGU. Samtang banda alas 6 sa buntag, anam-anam na nga mihubas ang baha. Apan doon nagihapoy mga dalan, partikular sa Kanto Bago Aplaya nga nakasinati gihapon og street flooding. Apan tataw nga daw nahimong dagat na kining golf course, human na pondo ang tubig baha. Gilunupan sab ang laing lugar sa syudad. Sa Barangay Katulunan Pequeño, tagatuhod sab ang baha sa Purok 6 San Isidro Street. Kining usa ka balay na ukab ang pader sa likod nga bahin sa kadako sa misulod nga tubig. Usa sa gilantaw nga hinungdan sa paspas nga pagsaka sa level sa tubig, mao ang wala pa na ayo nga drainage tungod sa gina-construct nga dalan sa maong lugar. Ang yun ako sa DP, tarong na lang ang trabaho da, tanawa, naapektuhan akong balay na ukab. Suspendido na ang klase sa tanang pampubliko o pribadong eskwelahan sa mga apektadong barangay.
Sara gisugdan karong hapon ang distribusyon sa pasiunang tabang gikan sa Davao City LGU ngadto sa mga apektadong residente dinhi sa Barangay Bagogaliera, partikularmente sa evacuation center nga maoy ang barangay no maoy pinakaapektado sa pagbaha. Usa-usa gihatagan og welfare goods gikan sa LG Davao, partikular sa CSWDO ang mga apektadong residente dinhi kung asa lakip ni ana ang bugas, canned goods ug uban pa. Gihatagan sab sila og mga balde, planggana ug uban pang gamitonon sa kusina. Sumala ni Kapitan Chalo Casañares, ana sa 650 ka mga pamilya ang nagpalista ng apektado ug mahatagan og hinabang gikan sa LGU. Mismong si Davao City Mayor Sebastian Duterte ang nakihinabi sa mga biktima sa baha dinhi sa evacuation center karong hapon lang ug gisiguro sa mayor ang tabang sa LGU Davao aron sila makarecover sa hitabo. Gawas sa distribution sa welfare goods, makita sab ang bayanihan spirit sa pagdonar sa pipila ka mga individual og used clothing nga magamit labi na sa mga wala gayud na salba sa pagbaha. Sara sa karon na parayon ang distribution sa welfare goods no ug parayon sab ang pag-abot-abot pa sa mga apektadong residente. Hinuon sa karon na nawagan sab sila kung sa mga dunay buot mo donate no og mga kagamitan ingon man kinahanglan pa sa mga apektadong residente nga mahimo lang makig-coordinate sa CSWDO ingon man sa barangay aron nga maproseso no ang pagdonar og mahatag gayud kini sa mga apektadong residente. Gawas sa pagpanghatag og welfare goods do na say mga personahe sa City Health Office dinhi uban pang ahensya gikan sa LGU Davao sa ilahang paghatag og serbisyo labi na kadtong mga nasamara no aron mahatagan din sila og atensyong medikal. Kanang latest gikan dinhi sa Barangay Bagogaliera, balik kanimo Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.